Hi mga bata! Ano na po si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. So mga bata, karon atong tun-an ang subject na MTB3 Quarter 1 Week 1. Ang topic, correctly spells the words in the list of vocabulary words and the words in the selection read. So mag-spelling data mga bata, pinaagi sa atong gibasa ng mga vocabulary. So andam na ba? Okay, so ang ato ang importante na nga topic mga bata para makakat-on ka mo usaon pag-spelling. Okay, ang ato ang tumong o layunin, correctly spells the words in the list of vocabulary words in using picture. So, mga bata, pinaagi sa hulagway, makakatun ka mo sa pag-spelling. Okay? So, tanawang hulagway. Kung sana mga bata, ang bata nihatag sa tigulang, kung sa may tubag. Kung ikaw pananglitan mga bata, kung tagaan ka o usa ka butang. So, sa imo itubag, so mo na imo ang imong isulat sa papel. So, mga bata, dali na kayo, no? Tagaan mo na po pila kami ito para makatubag. Ang tubag, salamat. Okay? Tama ang tubag. So, ay na po kita sa number 2. Tanawa ang hulagway mga bata para makatubag kamo sa insakto nga pangalan sa hulagway. Okay, so nawa analyze unsa na siya. Engineer na mga bata, di ba? So unsay tawag anang engineer. Nag-unsa ang engineer mga bata? So mo na inyuhang itubag. Okay? Ang tubag mga bata, yes, tama, trabaho. So, ang engineer, nagtrabaho. Isakto ba yung tubag? Yes, tama. Ang tubag, trabaho. Sunod mga bata, arito sa number 3. Usay mo sa bata. Asa ang bata na sa taas sa kahoy. So, usay tawag ana para maabot siya sa taas sa kahoy. Okay, muna inyong spelling or itubag. Ang tubag mga bata, mingkat-kat. So, moonay tubag. So, ang bata, mingkat-kat. So, mga bata, nakatubag ba ka mo? Yes, very good. Arita sa number 4. Okay, unsay porma sa bata. Okay, unsay porma sa bata, unsay nahitabo sa bata. So, moonay inyong tubagon or spelling ang porma sa bata. Okay, so, unsa man mga bata. Okay, nihilak. So, ang bata, nihilak. Tama ba inyong tubag mga bata? Very good. So, tama ang inyong tubag. Nihilak. Okay, so, arita sa number 5. Unsay porma sa bata? Okay. Unsa inyong tubag? Yes, tama, natulog. So, ang bata, natulog. Okay, tama yung tubag mga bata. Very good. So, mga bata, daghanan mo na katunan. Okay, arita sa konsepto. Adunay mga lisod nga mga pulo nga gikan sa istorya o sugilanon. Tama ba si teacher? Yes, tama. Bansayon sa makadaghan ang pagtitik sa mga pulo nga gikan sa istorya. Hinumduman, pag-ayo, kung giun sa pagtitik ang mga pulong. So mga bata, tutukan ninyo pag-ayo ang mga pulong o letra sa mga pulong para makakatun ka mo kung saon pag-usa, pag-spelling o pag-titik. So maunay, maayong buhaton.
Okay mga bata, atong sawayan. Atong buhaton ang aktibidad. Ititik ang mga pulo nga gipakita sa hulagway. Isulat ang saktong letra sa gagmay mga kahon sa pagtitik niini. So, ang say buhaton anak mga bata, spelling na. So, naay mga kahon, kung say mga porma sa kahon, moopoy sa letra. Panangitan, naay mugbo nga mga letra, apoy tinag-aso. Tanawang hulagway. So makita ninyo kung saon pagtubag. Pinaagi sa hulagway o pinaagi sa mga kahon na mo ideya kung saon pag-spelling. Tama ba si teacher? Yes, tama. Okay, mga bata, daghan mo na yung saktong tubag. Very good. So, nakatubag na mo sa mga picture, sa pangalan sa picture o hulagway. Okay, mga bata, akong bastahon ang usa ka istorya bahin sa ang pagpaabot kang Sally. Hinubad ni Raquel C. Solis. Matod pa ni Mama, mupauli si Sally karon. Kinahanglan nga mangadto kita sa terminal sa bus aron sa pagsugat kaniya. Bingkuyog sila si Papa ug Ben. Siguro nga adunay bugat nga mga bagahe si Sally.
Nagpabilin si Tia Rosa para mag-andam sa paboritong buko shake o bibingka ni Sally. Nay, makalipay kaayo. Human sa duha ka bulan nga trabaho, muuli na siya. Matod ni Ben. Naghinam-hinam ko. Unsa ang gipalit niya para nako. Sa terminal, nangutana si tatay. Ang mga bus ning abot og milarga apan hain si Sally. Nagsugod na og kasalop ang adlaw. Hulato nato ang sunod nga bus. Naa na siguro si Sally nini. Sulti ni nanay sa mabalakong tingog. Pinugngan ang luha sa iyang mga mata. Mingon si Ben. Nay, sigurado ko nga anaan na siya sa sunod nga bus. Ayaw ka balaka. Ani-ana ang katapusang bus gikan sa syudad. Matod ni tatay. Manghinaota nga anaa si Sally niini. Sa dihang miabli ang pultahan sa bus, nagdagan si Sally nga mipahiyog og misinggit. Nanay, tatay, sa katapusan ani-ana ako. Ihatagan mo kami og kabalaka. Matod ni tatay. Pasaylo ako pero ang traffic ko mao'y naglangay kanako. Tubag ni Sally. Itabangan nila ni tatay o Ben si Sally sa iyang mga bag. Gidala ni Sally ang sobrang bag. Ben, palitan ka nako og tulo ka bagong t-shirt og backpack. Sulti ni Sally. Daghang salamat, matod pa ni Ben. Pero ang mas importante, mao nga nagkahiusa na usab kita. Okay, mga bata, so nindot ang istorya, diba? So mahitungod sa pamilya nga nagginahalay, unsa pa sa anak nga nagtrabaho sa layo para sa ginikanan o igsuon. So nindot ang istorya, mga bata, diba? So karon atay tubagon. Direction. Ititik og sakto ang mga gipangbaylo-baylong letra o jumbled letters nga isulod sa kahon aron motubag sa pangutana. Isulat ang mapormang pulong sa bad list. So mga bata, kamaw na mo sa pagtubag. Sayon ra kayo i-arrange ang scrambled letters para mabuo og isaktong mga pulong. Okay, na ay question number 1, ganahan o gusto kaayo nimo ang usa ka butang o pagkaon. I-plasta lang na mga bata, pinaagi sa mga pulong na idea or guide ninyo, makatupag mo ana mga bata. Okay, ready na ba? Tagaan mo na ko pila ka minuto para makatubag. Sa magyapon sa ubang numero na ay guide. So, di ba?